Gigamit kining sovereign will of the Father sa iyang pagkamagbubuhat. Ang pangutana, iya na ba itong aksyon sa God the Father? Walay labot ang Diyos nga anak? No. Apil ang Diyos nga anak. Kaya sa pagbuhat nining kalibutan, sa pagbuhat sa universe, apil ang Diyos nga anak. Ngano, John 1:1 to 14. 1 to 3. Walay bisan usa nga nahimo kung wa ipaagi sa pulong. Ug ang pulong maong Dios nga anak. Therefore, when we say that God the Father is the creator, nahimo kana tungod sa pulong nga mao ang Dios nga anak. Nag-uban sila. Ug ang naghatag og kinabuhi, Dios Espiritu Santo. So ingon niya na ang misteryo at ang ninyo ang detalye kining sovereign will of the Father sa iyang pagkamagbubuhat. Ikaduha nga sovereign will of the Father. Mao kining ikaduha nga kabubuton samahan. Mao ang gitawag og decretive will. Unsa ba nang decretive will gikan sa word decree? Unsa bay decree? Kasuguan. So ang pag-ingon nga decretive will of the Father mao ang kabubuton sa Dios nga Amahan nga naghatag og mga sugo balaod. So mao kini ang Dios Amahan mihatag og 10 commandments ni Moises, mga balaod. Unya, kiniining puntuha karon pinaka-ekstrikto ang Dios nga Amahan nga kung ikaw motipas sa iyang balaod, do nagyoy pahimangno, do nagyoy corresponding penalty. Kay matag sala nga mahimo sa tao, dunay kaluha nga silot. Dunay kaluha nga silot. For every sin, mao na nga pagabayran sa tao. Example, unsa bay nahitabo? Si Moises gisugo sa Dios. Kadto na gining didto na sila sa wala na tubig kay nagbaklay man sila gikan sa Ehipto ngadto sa yuta sa mga saan. Along the way, wala sila mainom ang mga tao. Busa reklamador, bagutbutan ang mga tao. Nawad-an og pailob si Moises. Pero gingnan si Moises nga naay pangpang sa imong atubangan. Gingnan sa siyamahan. Unya, isulti nga mugawas ang tubig gikan yan ang bato, gikan yan ang pangpang. Mugawas. Pero inay sultihan ni Moises na impatient siya, nawad-an siya kining pailob. Busa, gilapdos niya ang baston nga sagrado. So, dili to mo'y sugo sa Dios nga ilambos ang maong baston. Dili mo'y sugo. Pero unsay nahitabo? Wala mo sunod si Moises. Inay iyang sultihan ang pangpang nga gawas tubig niya ng maong pangpang. Iyang gilapdos ang maong baston. Tuod man migawas ang tubig, pero ang penalty ni Noe, wala siya makapatong sa yuta sa mga saad. Wala. Namatay siya. Maximum of 120 years. Na kana sa Genesis chapter 6 verse 3, ang edad sa tao, maximum of 120 years. So, what yun siya ka abot? Mao na ang nahugog. Violation of decretive will. Decree, sugo sa Dios. Another one, nga dunay silot nga makasupa. Ari kita sa papili ng daan ang mga Israelita. Niya sa dirigid mismo, no? Niya sa Deuteronomy, kay libro man ni sa mga balaod, Deuteronomy. Gipapili sila nga
unsay ilaha nga pagkasundon, no? Diya sa Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14, unsa bay giingon sa Dios nga dunay mga kaayuhan nga madawat nila sa Israel tungod sa pagkamatinumanon. So kung sila musunod sa mga sugo, decretive will sa amahan, musunod sila sa kasuguan sa amahan, grabe kapuno sa mga grasya. Grabe. Ilabihan yun kapuno sa mga grasya. Niya, mao ni ang giingon, panalanginan niya ang inyong kalungsuran ug kaumahan basta mosunod. Panalanginan kamo sa Ginoo daghang mga anak, daghang kahayupan ug daghang abot sa yuta. Mao ni ang mga kondisyon sa Dios na panalanginan kamo basta mosunod sa decretive will of the Father. Unya panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Itugyan sa Ginoo kaninyo ang inyong mga kaaway, magiusa sila pagsulong kaninyo apan managan sila ug magkatibulaan. Gahom sa Israel. Punon sa Ginoo ang nga inyong Dios ang inyong mga kamalig ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. So pulos mga panalangin if ang Israel mosunod. On the other hand, sa decretive will, mo na positive decretive will. Arita sa negative decretive will. Unsa may giingon, kung musupak gani ang Israel sa kasuguan sa Dios, mao ni mga panghitabo. Niya sa Deuteronomy 28 verse 15 ngadto na kini, niya diri ang kataas ni 15 ngadto sa 68. Mao ni ang enumeration ang mga sangputanan sa pagkamasupilon. So mao ni resulta sa violation of the decretive will of the Father. Supak sa decretive mga kasuguan nga kabubuton sa amahan. So niya sa 28:25 Deuteronomy, kung musupak ang mga tao, unsay giingon, itugyan kamo sa Ginoo ngadto sa inyong mga kaaway. Maghiusa kamo, pagsulong kanila apan managan kamo og magkatibulaag. Ang tanang gingharian sa kalibutan malisang sa inyong dangatan. Magkatibulaag sila. In other words, they will be dispersed. Mawa sila sa mapa sa kalibutan. Ipabihag sila. Ipabihag. Grabe ang description ni ini. Grabe ang description ni ini. Pati yung labuagon kamo niya sa Deuteronomy 28 verse 64. Pati bulaagon kamo sa Ginoo ngadto sa tanang suok sa kanasuran og didto magsimba kamo sa mga Dios. Nining putuha unya mao kini ang mga panghitabo nangatuman kini. So unsa nahitabo tungod kay masupilon ang mga Israelita. Nining putuha natibulaag sila. Natuman yun. Ang decretive will, negative decretive will, warning. So unsa nahitabo sa year 720 before Christ, naulipon ang Israel ngadto sa Babylonia. Naulipon ka na, nabihag. Before Christ, 720 year before Christ. Unya pila ka tuig nga nawa sila sa mapa sa kalibutan. Diha nagud tatoy Kanaan, abot na gud sila sa yuta sa mga saan. Ini putuha mga masupilon man. So nawa sila sa mapa, ang resulta nabalik lang sila sa tuig 1948. Imagine ha, 1948. So kung i-add mo ng 1948 plus 720 before Christ, it's
2,688. Ingon niya na, ka taas sa panahon nga nawa ang Israel sa mapa sa kalibutan. Ingon ini ang giingon nga ang tibuok kalibutan mga lisang tungod sa gidangatan niining Israel. Mao kana ang tanang gingharian sa kalibutan malisang sa inyong gidangatan. Mao kanay mahitabo. Imagine 2,688 years mao nay kastigo sa Israel for violation of the Father's decretive will. Wa mosunod sa kasuguan sa Dios nga Amahan. Ingon ini amay tabo. Karon aron kita sa ikaduha. So ang kabubuton sa Dios nga Amahan mao nang sovereign will isip magbubuhat. Ikaduhang klase sa kabubuton sa Amahan nga mao itig hatag og balaod, decretive will. Sugo sa Amahan. Ikaduha, unsa may kabubuton sa Dios nga Anak? Unsa may iyang kabubuton? Tulo. Tulo ang kabubuton sa Dios nga Anak. Unsa ba? Una, dispositive will. So, diha sa kaso na dispositive portion. Final saying. Ug unsa ba ang dispositive will, the last will sa Dios nga Anak? Mao kini kabubuton ni Kristo nga luwason ang tanang katawhan. Mao na gitawag dispositive will. So sa pag-anhi sa pagpakatao ni Kristo nining kalibutan, because of His dispositive will, para luwason ang katawhan ug sa unsang paagi nga maluwas ang katawhan. Naa sa 1 Juan 5:19. Unsay giingon sa 1 Juan 5:19, diha nagaingon nga kining kalibutan na ilawom na pusasan sa gingharian ni Satanas. In other words, kining kalibutan niya sa 1 Juan 5:19. Unsay giingon? Nasayod kita nga kita iya sa Dios. Ug ang kalibutan naulipon sa yawa. So gitabunan gitukob ta sa bukanawa. Gitukob ta sa gingharian sa yawa. Busa ang kabubuton sa Dios nga Anak, dispositive will, i-dispose ta. Mao na nga luwason ta. Mao na ang human salvation. Misyon ni Kristo pagluwas nato gikan sa gingharian ni Satanas nining kalibutan. 1 Juan 5:19. Mao na nga naa sa 1 Timoteo 2:4 na ang plano ang kabubuton sa Dios nga Anak kitang tanan maluwas. Imagine. Efeso 1:4. Kay dunay plano sa Dios nga masakop ta nilang gingharian sa Dios nga way katapusan. Unya, niining puntuha karon, iyang plano kay ngano kita mga manghod ni Jesus. Imagine. Roma 8:29, mga manghod ta. Grabe. Mo na nasina na si taning, na siya, na si Lucifer. Kaya wa man siya ilha nga manghod. Wa sad ilhang mga anghel nga mga anak sa Dios, wala. Kundi mga sulugoon sa Dios. So na pag-adyo si taning perting pagkasinaha. So mao kana busa sa 2 Timoteo 4:8 ang dispositive will kabubuton sa Dios nga Anak mao nga ang makapasar purong-purungan sa kadaugan. 2 Timoteo 4:8. Dispositive will. Ug naa kana sa Revelation chapter 3 verse 11 to 12. Unsa bay giingon niya nga naa na nato ang gitagana nga korona sa kadaugan. Ug ang nasod nga magmadaugon niini kay Filipos 3:14, nagdagan ako paingon sa dag-anan. So doon na contest matag nasod sa kalibutan 195 states of the world. Contest kini. Kinsabay magmadaugon niini.
Mao na nga sa Revelation 3:12 ang magmadaugon nga nason. Doon ay bag-ong ngalan, the New Jerusalem. Ug mao ni sentro sa new heaven and new earth. Revelation 21 verse 1 to 8. Bag-ong langit, bag-ong yuta. So mao kana ang giingon sa Isaiah 60 verse 1 to 8. 60 verse 1 to 22 ang bag-ong Jerusalem. Ug mao na sentro sa new world, bag-ong kalibutan. Mao na ang Isaiah 65 verse 17 to 25. So mao kini ang mga prophecy, mga panagna nga wa pa moabot og kita maka-witness niya na pohon, eschatology, in times. So mao kana ang dispositive will nga kamubuton sa Dios nga anak maluwas ta. Ug tungod niya na Daniel 2:44, si Propeta Daniel mitagna nga ang Dios magatukod sa iyang gingharian. O kining gingharian mulungtad hangtod sa hangtod. O gituman kana ni Kristo sa iyang dispositive will. Misyon niya pagluwas nato. Mateo 16:18-19. Gitukod niya ang maong gingharian o mao kini ang simbahan nga mao'y unang pundasyon sa higpit nga paghari sa Dios. Dispositive will. Ikaduha, mao ang moral will. So, si Kristo nga mao'y atong kamagulangan, duna siya'y moral will. Unsa ba ning kabubuton moral? Mao kini ang kabubuton ni Kristo nga makasunod sa balaod sa gugma. Moral will of love. Ngano ba? Gibuhat ta because of love. What one feels inwardly, he has to express it outwardly. Kining pagbuhat sa Dios sa kabuhatan, gibuhat niya ang tao, gibuhat ang mga anghel. It is an effect of His essence, which is love. Bunga sa gugma. Kay unsa ba diya gugma? 1 Juan 4:8. Mingon si San Juan, ang Dios gugma. 1 Juan 4:8. Busa, tungod kay ang Dios gugma man, siya mismo maoy mipakita sa gugma. He demonstrated that love kay siya gugma. Ug busa, nasa 1 Corinto 13, versikulo 1 ngadto sa 13, what are those characteristics? What are those virtues nga naa ang gugma? 1 Corinto 13, 1 ngadto sa 13. Mao kini ang characteristics, mao ni ang mga virtues sa gugma. So niya gingon, ang gugma mao kini ang pagpadayag. Ang gugma mapailubon o maluluyon. Dili kini masinahon, dili tingpaghambog, dili hambugiro, dili. Ang gugma dili mapahitason, dili bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan, dili. So kung dili ka angay mapresidente, dili ka mamugos. Kung dili ka angay masenador, adjaw pagpamugos. Kung dili ka angayan mahimong gobernador, adjaw pamugos. Kung dili ikaw angayan mahimong vice gobernador, board member, mayor, vice mayor, SB member, kapitan, barangay kagawad, adjaw congressman, adjaw pamugos. Adjaw pamugos. Ngano ba? Kay kung mamugos ka, dili na gugma. Dili gugma. So niya ay giingon, mao na ang gitawag og moral will of Christ. Moral will. Gugma. Nagaingon ni ini nga ang gugma dili mamugos
sa kaugilingong kagustuhan. Ngano ba? Imo naman ang kabubuton. Ug busa sa matag eleksyon nga manglo ng kandidato magsalig sa mga negosyanteng oligarchs, himuon mong kiko para pagdaog niya na mahimo mong butsokoy niining mga oligarchs. Unsa may tabo? Inyong paliton ang dignidad. Bayra ninyo ang matag botante labing minus 1,000. Is it an act of love? Dili. O busa dili ka na gugma. Busa ang pagdaog nagsalig ka sa imong bahante. Dili ka na kabubuton sa Dios nga anak. It's not. It is not moral will. Mao nga para gyud nga mahitabo ang tinud-anay nga gingharian, gobyerno sa Dios. Mao na nga sunod ta sa moral will. Kay mao na ang gugma. Unya nagaingon, ang gugma dili malipay sa dautan, kundi sa kamatuoran. So kung imong tabunan ang kamatuoran, imong gamiton tanang ahensya sa gobyerno para lang tabunan ang kamatuoran, dili na moral will ni Kristo, but it is satanic will, kabubuton ni Satanas. Mao kini. Ug busa niingon niini unsa bagyod ang balaod sa gugma sa Dios. Ang gugma mo pailo, ang gugma mo tuo, ang gugma mo laom ug mulahutay gayon. Mulahutay gayon. Busa na kana sa Mateo 5 versikulo 3 ngadto sa 12, unsa bang gingon ni the 8 beatitudes, 8 ka mga beatitudes. Mao na ang moral will, mao na ang kabubuton sa Dios nga anak. Unsa may kabubuton sa Dios nga anak? Moral will. Mao kini, bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Mo ni moral will sa Dios nga anak. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, divine will, kabubuton sa Dios. Kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. So mao kini ang mga gitawag og pagsunod sa kabubuton sa Dios. Moral will, pagsunod sa kabubuton sa Dios nga anak. Bulahan kamukon biyay-biyayon og daog-daogon sa mga tao. Butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Gingon sab niini pagpasipala ang mga propeta nga nayuna kaninyo. Mao kana ang moral will. Sumao kana ang dugukan. Ug busa niining balaod sa gugma sa Dios. Naa kana kay gugma man ang 10 commandments nabahin sa duha. First to third commandment mao na ang vertical gugma sa tawo ngadto sa Dios. Ang ikaupat ngadto sa ikanapulo horizontal mao na gugma sa isig ka tawo. So gibahin ang 10 commandments na sa Mateo 22:36 ngadto sa 39 balaod sa gugma. Ug busa gi summarize kana ni San Mateo 6:19 ngadto sa 21 nagingon,
Ayaw mo, adjaw mo, pagtigom og mga bahandi sa nining jutka, nining juta